Huwebes Santo. Sa iyang pagtugod sa Eucharistia, si Jesus niingon, buhata kini sa akong handumanan. Sa dihang nihugas siya sa mga tiil sa iyang mga tinun-an, siya mapugusong niingon, sama nga ako nagbuhat niini kaninyo, kinahanglan usab, buhaton ninyo kini. Kining dinubling sugo, adunay usa lamang ka misteryo nga maoy katuyuan niini ang handumanan sa Ginoo. Human sa basahon sa mga ilhanan, diin ang milagro sa Kana nagsilbing unang ilhanan, ang pasiuna sa basahon sa himaya, nagpakita kini kung giunsa ni Jesus pagpadayag sa hingpit ang iyang kaugalingon sa takna sa iyang pagpasakit. Kini mao ang kapadayganan sa gugma nga gipadayag sa Dios pinaagi ni Jesus. Sa magulipon nagluhod siya nga mihugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an. Alang sa mga Kristiyanos, kining maong buhat ni Jesus ano'y dili katahapan nga kalaglom. Kung linamdagan sa gugma ang labing gamayng buhat sa pagpangalagad nga gihimo alang sa sigkataw makaangkon og talagsaong kamayungdanon, gilarawan ng daan ni Jesus ang hingpit nga sakripisyo diin ang matag Kristiyano kinahanglan anda mohimo ug ang hingpit nga pagbinayloay diin ang matag Kristiyano kinahanglan maoy dulngan. Diha lamang kung dawaton nato ang Kristo nga anda mo alagad bisan paghangtod sa kamatayon nga kita mahigmata sa una o sa usa ka matuod nga espiritu sa kakabos. Uban sa atong mga mata nga maaynggaton sa mga panginahanglan sa atong kaigsuunan, kita mamahimong sama kang Jesus, mga aktibong nagmaalampuon. Palandungi kini. Ikaw, nagmaalinggaton ba sa mga panginahanglan sa imong kaigsuunan? Human ikaw makaalinggat, unsa may imong gihimo? Gihangyo ang tanan sa pagtindog.
Sa ngalan, samahan ug sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mayong hapon kayong tanan may suon. Karong Huwebes Santo atong sugdan ang pagsaulog sa tulo ka mga adlaw. Igtawag kini og Triduum sa atong pagpangandam para sa pagpakasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karong sa atong pagsaulog, atong gisaulog ang katapusang panihapon sa atong Ginoo. Gani within this celebration, ato man sa dunta masaksihan ang paghugas sa tiil sa mga tinun-an sa atong Ginoo. Pero tungod nining atong kahimtang, walay paghugas nga himuon, wala say mga apostoles tungod kay mamakanay gisulti sa atong talahuron nga arsobispo sa Cebu. Kung aning atong pagsaulog may suon, atong i-appeal sa atong mga pagampo, atong tanan nga mga kaparian, mga bispo, atong pinangga nga Santo Papa, tungod kay sa liturhiya supposed to be ang Christmas karong buntag sa Huwebes Santo, mao may pagahimuon sa renewal sa panaad sa mga kaparian. Busa atong yampo ang tanang mga kaparian, apil na ko maigsuon, apil ko sa inyong pagampo, isipin yung kura paruko din sa parokya ni San Roque. Ang tana kanunay ako nga magmatinumanon, mahimo ako nga kaulagway ni Kristo labi na diha sa akong pagpangalagad, isipin yung kura paroko. Ato sa biapils na pagampo ang tanang mga relihiyoso o mga relihiyosa. Kung ang tanang mga tao nangalagad sa atong simbahan. Kung sa batong iapils na pagampo, atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, apil ng ato mga membro sa pamilya, nga sa kasamtangan adunay mga balatian. Ug aron maandam bitang pagsaulog karon, maginulso kita sa atong mga sala ug mga tagpasaylo sa makalapasan tong nahimo batok sa ating sigkatawo, batok sa atong Ginoo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo maigsoon. Nakalapas ako dako yamot sa nahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga mayo ko ka Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel lumasantos ug kaninyo maigsoon, aron kang iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Ladun ti kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Cristo
himaya sa Diyos dito sa langit. Kadaysay ang mga dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit at Diyos Amahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanin, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanin, tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagkan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuusama, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdo, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, ya sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Pagampo kita, O Diyos sa mga mahal, kaniya kami nagkapundo karon makigsalo sa panihapon gikay siyang bugtong anak. Aron pagpakita siyang gugma, iya kining yatag kanamo sapit at siya magpakamatay. Ug itugyan sa simbahan aron sa ulugon bagong tunay nga sakripisyo. Nangamuyo kamay din niyo Eucharistia, makaplagan ang bugos sa gugma ug kinabuhi. Kinamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron dito sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw niining bulana kinahanglang magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya. Usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabagan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan. Mag-agad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap walay daot,
laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamo karnero o kanding. Lami nga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihawg mga mananap pagkagabi. Unya, magkuha sila dugo ug ipahi diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabi una, aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ingnan ninyo pagkaon, magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas, ug magkupot sa inyong sungkod, ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabi una, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tao ug mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, ug walay kadaot nga moabot kaninyo. Inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw mahimong halandumon alang kaninyo. Sa uluga ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang kalis nga aton gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Ang kalis nga aton mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimukan ako. Himnon ko ang kalis sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kalis nga aton gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sayang butang mga alagad. Imo akong alagad, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala.
ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawak sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalat ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaan ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya, nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bagong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan.
Bisperas kadto sa pangilin sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga mibot na iyang takna sa pagbiya nining kalibutana o pag-adto samahan. Kanunin niyang gigugma kadto mga iya nga niya sa kalibutan ug gigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iya mga tinun-an, ang yawa mihulog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya samahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbako siya og tualya. Unya naghuwad siya og tubig sa panggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya ang iyang gibakos. Midul siya kang Simon Pedro ug si Pedro mayong kaniya. Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon, dili gyud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang iyong mga tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na, Ginoo, dili kaya ang mga tiil ko lamang hugasi, kundi hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus mingon, ang nakaligo hinlo na ug dili na kinahanglan na maghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsang budhi kaniya, busa mingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya kahugas ang ilang mga tiil. Gisulo pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, umibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag ka na ako magtutudlo, Ginoo, ug husto ka na kay maumang ka na ako. Kung ako nga inyong Ginuog magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasayo sab kamo sa inyong mga tiil, naghatag ako kaninyo panag-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang akong pagtimbaya sa mga leader sa atong lokal nga pagamhanan dinhi sa Cordoba, pinanguluhan sa atong mabtik nga mayor si Mayor Tetsi, wag naa siya dito dapit sa likod, ang tanang mga konsehalis sa lungsod, ang tanang mga barangay officials, ug kaninyong tanan mga igsuon, mayong hapon kaninyong tanan. Karong adlaw matag sa ulog nako sa Huwebes Santo, akong nahinumduman kadtong akong pagsaulog sa Huwebes Santo niadtong na-assign pa ko sa akong previous nga parokya. Tungod kay karong adlaw mao man sa panghugas sa mga tiil sa mga apostoles, ug dili lamang sila hugasan ng tiil during communion, moinom sab sila sa kalis. Mao nga maglibot kami dinhi, di ba nakabantay kamo? Last year wala man tay celebration sa Huwebes Santo, wala man tay celebration sa Holy Week. Kunya nakadumdum ko nga sa dihang nag-celebrate na kami sa Liturgy of the Eucharist, kunya panahon na sa pag-inom sa kalis,
Ang mga katong mga first two nga nakainom, okay pa. Pag-abot si katulo o kaupat, pag inom nila, mulingi sila sa gigikanan sa kalis. Mga anak sila, kanya mailingi. Kunya hangtod nga niabot si kalima, hangtod si ika-12. Mo inom, unya mulingi. Mao nga na-curious ko, pagkahuman sa misa, kung ano man nga pag-inom ninyo sa kalis, mulingi man mo sa inyong tuo. Ingon sila nga, kung saan man ko pader nga, ang kalis, pag-abot sa amo, wa na may suod. Mao nga, nag-inom-inom na lami pader, pero wa na suod nga bino. Sus, mauda ito. Sige sila lingi-lingi kay ilang huna-huna. Unsa pa may akong imnon aning wa naman ni bino. Di nagdrama-drama na sa inom-inom. Mulingi siya kisa kay nakainom. Sus, nangutana ko nila sa mga ikaduha siya to. Minsan nga, sorry pader kay pag-abot ko sa ako, gamay-gamay na lang. Kain ko og hutdon dayon to pader. Lami man dayon lami man dayon dugo ni Kristo pader. Pag inom ko first time man ako tong inom, lami man mong angat kong nayarok. Mga sorry gyud kayo pader. Sumotoy na itabo nga anyway, first time masab nilang makainom sa kuang dugo ni Kristo mengsuon. Mga gisuon, atong gisaulog karon ang katapusang panihapon sa Ginoo. Gilarawan sa Ebanghelyo ang maong panihapon, bisperas sa pangilin sa pagsaylo. Importante nga selebrasyon sa mga Hudeyo. Naibalo sab ang atong Ginoo nga miabot na ang takna nga iyang biyaan ang iyang mga tinun-an. Apan ang naghari sing-kasing mao ang gugma. Ang gugma sa iyang mga tinun-an ug kanatong tanan nga iyang mga karnero. Kini nga pagsaulog mga igsoon very unique because we are not just spectators. We ourselves are involved in this celebration because every time nga motambong kita sa santos nga misa, atong gilabas, atong gikinabuhi pag-usab, ug atong pagakalawaton si Kristo nga mihalad sa iyang kinabuhi. Mao nga tungod niini, the Holy Eucharist is an offering. Christ, who is sinless, offered His life so that humanity, all of us who are corrupted by sin, will be holy again. Siya ang karnero nga walay sala, nga giilis, nga halad sa mga Hudeyo, nga pagkakaroon sa pangilin sa pagsaylo, mao'y nakapalimpyo kanatong tanan mga igsoon. Mamanggani nga atong mabasa sa John 15 verse 13, for there is no greater love than this, than to lay down one's life for one's friends. Ang santos nga misa, usa ka pasalamat sad mga igsoon. Sa atong kaugalingon nga kasinatian, kung adunay mag-birthday, adunay mag-celebrate og mga anniversary, death anniversary, wedding anniversary, ug gani kung magsaulog tag fiesta, asaman sab kana ka Thanksgiving. Unya kung adunay Thanksgiving, aduna gyud na siya'y pakals. Unya kung pista,
Ang una-hunaon gani sa kadaghanan, nga asa man ka moadto? Mamista ko. Ang ipasabot usually ni ana mao nga mo adto ko mamista mo mukaong ko. Tagsa ra siguro mamista nga ang iyang gusto musimba para sa pista. O magani nga basta pista sad mangigsuon, daghang yun ay ganahan nga mukuyog sa pari. Mao nga ni share tong akong kauban nga pari, one time kuno atol sa pista, daghay ni kuyog niyang mga sakristan, puno kayong iyang service. Halos na apay nagkumbabit nga mga sakristan kay pista lagi. Pagkahuman sa misa, nangaon sila. Unya, kalit lang giduol siya sa tagbalay. Dingnan siya, Padre, unsa man? Adto sa atong imong sakristan pare nga pader nga usa. Ngano man? Kay gitabang pader. Ngano man? Kay natuk-an. Mga iya kunong giadto, unya nagkalisod na og ginhawa. Mga iya kunong gialsa og iyang gihampak diri sa tangkugo. Kay kahibaw man siya nga natukan, hampakon sa tangkugo. Sus, paghampak niya sa tangkugo, nigawas ang isa kahiwa nga humba. Mga sa kadadto may suon, kada pista, kung dito pa ko nasayin sa probinsya, maingon ko sa mga sakristan nga, hinahinay lang ta ha. Hinahinay ta. Kaya delikado, madisgrasya tayo ng pista, mauwawan ta. So hinahinay ra ta. Mao nga mga igsoon, kung mag-ingon ta og thanksgiving, aduna gyoy panag-inambitay sa grasya. Pero kining santos nga misa, unique kini nga thanksgiving. Tungod kay ang atong gipanagambitan, si Kristo mismo ang pagkaon nga atong gisaluhan. Mong ato siyang dawaton sa komunyon. Pero nahibaw kita nga si Kristo nga atong pagakalawaton sa pagsaulog nato sa santos nga misa, mupuyo siya dili lamang sa atong mga tiyan, kundili mosulod siya sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Mao nga the Eucharist is a thanksgiving. Ang atong pasalamat sa gugma nga gihalad ni Kristo kanato. Siya ang atong gipanagambitan puyo sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing. Mga every time mutambong kita, we are being reminded to serve and to love each other as brothers and sisters. Mao nga tan-awan ng imong mga tapad mga igsuon, angay ba na silang higugmaon? Unsa may mga itsura na may igsuon? Itsura ba ni Kristo? O unsa nang itsura na? Itsura ba nag-impakto? Joke ra may igsuon. Sa ato ebanghelyo, ato ka nang nadungog. Ang atong Ginoo, mingon siya, pag hinugasay kamo, ingon nga ako, mihugas kaninyo. We are being reminded to serve and to love each other as brothers and sisters. Kini nga paghigugma kini beyond color, beyond beauty, beyond age, beyond race. We are all commanded to love because we are part of His precious body. In the Eucharist, we commune, mukalawat kita, and we ourselves are the living body of Christ.
Kita mismo, buhing lawas ni Kristo. We are people saved by God. That's why gitawag sad kita nga we are people of God. Because it is God who save us, mga igsoon. Mao nga sa ato ebanghelyo, Christ commanded us nga maghinigugma ay kita sa usag-usa ug maghinugasay kita sa atong mga tiil, moalagad sa atong mga kaigsuonan. Kini nga kasuguan, mao man sad kini ang konkretong tahas kanamong mga pari, mga igsoon. Konkreto nga tahas gikan kang Kristo, Christ who is the high priest. Mihubo siyang sapot ug mihugas sa tiil sa iyang mga tinun-an. Mao nga ako isipon inyong kuraparuko mangayo sa pasaylo kuno galing nakapasakit ako kaninyo sa akong pagpangalaga dinhi sa atong parokya. Wala pa man ko mag 1 year, pero nahibawa ko nga dili ako perpekto nga pari, dili ako perpekto ninyo nga kuraparuko. Busa mangayo ako kaninyo pasaylo sa mga higayon nga nakalimot sad ako sa akong ministeryo, isip usa ka pari, pattern after Jesus the high priest. Sa mga higayon nga nagmapahitason ako, pasaylo ako ninyo, ug sa akong mga kakulangan isip inyong kuraparoko. Mga ni atong santos nga misa ato sa biapil sa atong mga pagampo, kaming inyong mga kaparian, mga igsoon. Nung tana, mamahimo kami nga mga pari, pattern after Christ, our high priest. Nung tana, pag makita ninyo kami mga pari, makita ninyo ang naong ni Kristo, ug dili naong sa demonyo, mga igsoon. Mga iapil sab ko ninyo sa inyong mga pagampo. Amen. Panindog tang tanan, mga igsoon, alang sa pangamuyo sa katilingban. Mga igsoon, yan ang gabi sa wala pa siya patya, si Jesus nakigsaloban sa iyang mga tinun-an. Samtang nagpundok kita karon aron sa paghandom ni adtong balaang panihapon, pakigiusa kita kang Kristo, tumagampo ngadto samahan, alang sa tanan natong mga kinahanglan. Sa matag pangamuyo, moingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan, nga magiyahan unta kita ngadto sa mas dakong pagsabot sa hingpit nga gugma ug pag-alagad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang kanila nga naa sa panggamhanan ug kanila nga may gahom nga makaangin sa tibuok kalibutan, nga makasabot unta sila mahitungod sa Espiritu sa pagpasakit ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa mga gitintal, nga malig-on unta sila pinaagi sa panigingna ni Kristo, sa pagkamatinud-anon ngadto sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang kanatong tanan nga sakop nining maong katilingban,
nga kanunay unta kitang magpakita dinhi sa atong kinabuhi sa Eukaristikanhong gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pagampo. Alang sa mga nangamatay, nga ang sakripisyo sa Eukaristiya, magdala unta nila ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pagampo. Ug diha sa kahilom sa untag sa tagsa ka mga kasing-kasing, ato sa ipadangas ng itong amahan, atong tagsa-tagsa ka mga pangamuyo. Amahan, nagadul kami kanimo aron pagpresentar sa mga kinahanglan nga nakanimo sa tumang pagpaubos tungod sa gugma ug kamang gihatagon sa imong anak ang among tunhay nga pari nga nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo ring ako ining sakripisyo, dawatan ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. O Ginoo, tugot kanamo ang masubsob nga pagsalmos sa misa sa angay nga paagi. Kay mas matag sa ulog namo sa dumaning halad, gihimo ang buhat sa pagpanubos kanamo. Kinamang ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios sa tunay makagahom sa tanan. Ang igmatarong gayon, magpasalamat kami kanimo, kanunay ug standapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Siya mao matuod ug tunay nga pari, nga nagtukod ning sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan. Igitudluan kami niya pagbuhat ning halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo sing lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog. Ug sa pag-inom namo sing dugo ang giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo. Ug busoban sa panon sa manghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sila walay hunong nga pag-awi. Hosana sa kaitasan, nagaan sa ngalan sa Ginoo, ang langit ug yuta sa imo Hosana, Hosana sa kaitasan. Kaniya kami karnimo, Amahan, ining among pagpasalamat, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, nangamoy kami kanimo, dawata og panlangini kining mga gasa, nga among gihalad nga sakripisyo. Nagahatag kami kanimo, nining alang sa imong simbahan, kabalaan ug lukop sa kalibutan. Bantay siya ug agaka, ihatag kaniyang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan. Nagahalad kami niini, alang kang Francisco, among Papa, kang Jose, among Obispo, ug kanilang tanan ang nagahupot o nangatudlo sa pagtuong Katoliko, ang nagadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinudumi Ginoo ang imong mga tao,
Labi na kadto sila nga among giampo, among mamahal sa kinabuhi nga nauna na kanamo. Hinumdumi kaming tanan nga nagpakatigom dinhi sa imong katubangan. Sayod ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nga kanimo. Nagahalad kami kanimo ning sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagampo kami kanimo, buhi matuod na mga Dios alang sa among kayuhan ug katubsanan. Uban sa tibok simbahan, nagapasinog kami una sa tanan kang Maria, kanunay ulay nga inahan ni Hesukristo, among Dios sa Ginoo. Nagapasinog kami kang San Jose iyang bana, sa imong mga apostol ug martir Pedro ug Pablo ug Andres, kang Santiago Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon ug Tadeo, Lino, Clito, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Cosme ug Damian, ug sa tanan nimo mga santos, ang ilang mga panunungdan ug mga pagampo, makapadangat ta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Dawata kining halad gikan sa imong tibok nga banay. Ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhiyo kinabuhia. Luwasa kami sa kapildihang tunhay ug giapil kami paghihap uban sa imong mga pinili. Palangin ni uyuni ang among halad, himuha kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himuha kini alang kanamo alawas ug dugo ni Kristo, imong bugtong anak among Ginoo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga makamot. Ug sa paggihat nganha sa langit nganha kanimo, iyang makagahom nga mahan, ipasalamat kanimo ug midaig. Mipika sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ng panihapon, mikuha sa sakalis, ipasalamat kaniyong pag-usab ug midaig, mihatag sakalis ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bawog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Na nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa kami. Busa karon namahan nagasaulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Jesucristo. Kami imong mga sulugon ug imong balaang katawhan, naghandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayab ngana sa kahimayaan sa langit, ug sa daghang mga gasang nga imong gihatag kanamo. Nagahalad kami kanimo, Dios sa himaya ug kahalangdon, nining balaan ug hingpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kay mo'y pagsudong kini mga halad, dawata kini ingon sa iyong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugon sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo,
ug sa halad ni Melkisedek, imong labang pari. O Dios sa makagahom, nangamuyo kami, nga ang imong anghel magdalaunta ning sakripisyo nga nasa imong altar sa langit. Unya, dungan sa among pagkalawat, gikan ning altar sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak. Himuang matugob kami sa tanang grasya nga panalangin. Hinunumisab Ginoo kadtong nangamatay, sila nagauna kanamo, pinatikan sa timaan sa pagtuo, ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nagahikatulog diha ni Kristo, makakaplagunta sa kahayag, kalipay ug kalinaw da sa imong atubangan. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong apostol ug mga martir, uban ni Juan na magbubunyag, Esteban, Mateas, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, ug sa tanang mga santos, labi na kang San Roque nga among patron. Bisan tuod kami nga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo, hinuno hatagi kami, hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, ikaw nagahatag kanamo ning tanang mga gasa. Nagapuno ikaw ni inis kinabuhi kaayo, nanalangin ug nagahimo nini nga balaan. Pinaagi kaniuban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kaniya makagawom nga mahal, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsuon, kung magampag ita sa atong langit ng Amahan, atong gamiton mapulong tulo kanato sa atong inuog manunubos. Amahan mo sa mga langit, pagdaigo ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namon, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuasa kami sa dautan.
Mga yung mekanimo Ginoo, makaming luwason sa nandautan, dahil kami sa kalinaw ng panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalik kay kami kanunay sa sala o may layo sa nangasamo. Samtang nga paabot kami ng malaumon sa pagbalik sa Kristo, among manunubos. Ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang sa kahaturan. Ginoong Kristo na ingkas si mga apostoles, ang kalinaw bilon kaninyo, nga kung kalinaw ihatag kaninyo. Ayaw tanaw mga sala kung lang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, hatag kami sa imong kalinaw kayo usa. Ikaw nga ba'y hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw si Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mga igsoon, pakita nato karon timaan sa atong panag ni igsoonay. Sa Diyos nga nagawa agta sa sala sa kalibutan kaluy kami atagi kami sa Pangayigsuon ng atong Ginoong Kristo, siya ang Kordero sa Dios, siya nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan tang gidapit alang sa iyang bangkete. Ang lawas ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Pangayigsuon ang lawas ni Kristo.
Mag-ampo ita, kanindog palihog. O Diyos sa makagahom, nakadawat kami bagong kinabuhi gikan sa panihapon gihatag kanamo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Pabusugon ta kami sa pagkaon nga imong ihatag kanamo diha sa imong walay tapusang gingarian. Kinamong ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manluhod ang tanan alang sa oratio imperata. Maluloyon ug mahigugmaon nga amahan. Midangop kami kanimo ning takna sa among panginahanglan aron mangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 virus nga nakahasol kanamo ug nakakutlo na og daghang kinabuhi. Nangaliyo po kami sa imong mahigugmaong pagtagad ug pinaagi sa imong makaalim nga mga kamot. Ipahilayo kami sa kahadlok sa maong sakit ug sa kamatayon. Ipahibalik mo ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita ug ayuhan ning maong sakit ug pagsugpo sa pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga bakuna nga giugmad uban sa imong kaalam, inspirasyon ug pag-agak. Panalangini ang among mga paningkamot nga magpulos kining mga bakuna ug aron matapos na kining pandemya. Nagampo kami alang sa mga doktor, nurses ug uban pang mga health workers nga atimanon nila ang mga masakiton uban sa kahanas ug kalumo sa kasing-kasing. Hatagi sila ug maayong panglawas ug pangisip kalig-on sa ilang pagtahan sa kaugalingon alang sa uban ug panalipod batok sa sakit. Nagampo sab kami alang sa mga gitakbuyan sa maong sakit. Mahibalik unta dayon kanila ang maayong panglawas. Panalipdi ang tanan nga nagatiman kanila, ihatag ang pahulay nga dayon, ngadto sa mga nangamatay. Nangayo kami sa imong grasya, aron buhaton namo ang pagpatunhay sa kaayuhan alang sa tanan, ug aron tabangan namo ang mga nanginahanglan. Ang among pagtinabangay ug mga buhat sa kaluoy, magtabang kanamo aron makalabang kami niining dakong pagsulay ug magkabig kanamo balik kanimo ug sa kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa imong Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Midangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among gipangayo tungod sa among panginahanglan. Hinunua, ilikay mo kami sa tanang kadautan o mahimayaon o bulahan nga Berheng Maria. O Maria, kaayuhan sa mga masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Mayong gabi sa tanan, sa dili pa ang mga pahibalo magpasalamat. Ato karong pasalamatan ng atong langit ng amahan, ang atong mahal nga Birhen Maria, ug ang atong mahal nga patron si Senior San Roque. Ug usab atong pasalamatan ng atong mga acolytes, lectors and cantor collectors, alagad, PYCC, ug ang atong choir nga mao ang SRP choir.
Ug usab atong pasalamatan ang atong Mass Presider and Homilist, ang atong Padre Cura, Reverend Father Olito Ramil Baluran, MSc, ug kanatong tanan nga ania karon. Importanteng pahibalo alang sa tanang Cordobanhon. Kinsa katoy adunay mga kaugalingong sakyanan o private vehicles, ugma, Biyernes ug Sabado, dili sa nato paparkingan ang atong church ground. No parking area dihang dapita kay para na sa mga manimbahay. Ilabi na gayud ugma, Good Friday ug sa Black Saturday. Akong usbon, kinsa toy adunay mga sakyanan, mga private vehicle, mga motorcad man siya, mga unsa pa na diha. So, manghinaot ni nga mosabot mo sa among panawagan. Daghang salamat. Unya ugma ang atong misa sa Veneration of the Cross alas 3 sa hapon. Akong usbon, ang atong misa ugma sa Veneration of the Cross alas 3 sa hapon. Nya during sa panghalok, dili ta mohalok, mubaw lang ta sa mga krus. So, naay mga unom ka krus. So, anhara mo diha, no? Dili aron tuman gihapon nato atong proper social distancing. Unya sa Black Saturday, Easter Vigil, ang atong misa alas 6 sa gabi. Unya magdala kita og kandila og tubig. Akong usbon, sa Black Saturday kon Easter Vigil, ang atong dalhon kandila og tubig. Ayaw mo kalimot. So mao na atong mga schedule. Ang atong sugat sa Domingo ang oras alas 5:30. As is lang gyapon ang time sa Sunday Masses kay wala man tay sugat. So mao to ang mga schedule sa atong mga aktibidades sa atong Semana Santa. Nya o gusto pa gyud mo na atay tarpaulin diha atubangan sa atong simbahan. Basahan na ninyo. So palihog inig Sabado ayaw mo kalimot pagdala og kandila og tubig. Ayaw lang po nang tag sa kagalon ha, container, gamay lang. Nya padayon lang gyapon ta pagsunod sa mga protocols nga gilatid sa atong mga pangagamanan o sa atong simbahan nga ilabi na gayud karon nga niapa kita karon panahon sa pandemya. So naalang gyapon kita magpabilin mag-wear og face mask, face shields, nya panghugas sa kamot, proper social distancing. Sa balay palangdaan, isulat sa gamay nga papel ang atong mga pangalan, edad ug address. Aron inig abot nato dinhi sa simbahan, dili na ta maghuot. Og sa katapusan, palihog in town ang atong mga basura sama sa mga empty bottles, candy wrappers, bubble gum ug uban pa, ayaw in town ninyo ibilin. Kaya nga naman, ang simbahan, balay alampuanan, dili basurahan. Again, daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. So dugang pahibalo ugma actually dili ka na misa, no? Wala may misa pag Biyernes Santo. Ang paghalok sa krus mao man kay tawag Veneration of the Cross. Pero tungod kay wala may paghalok nga himuon tungod ni atong yatubang nga pandemya, sa giinguna ni Gina, instead na mohalok ta or mo hikap sa krus, mubaw lang or muluhod. So kamo na lang mapili. Pero para nako kung kaya natong muluhod, much better ang muluhod. Siguro ang mubaw kana lang masakit na ang tuhod, sakit naghawak, exempted mga senior citizen. Pero kita mga bata pa, sa senior kung kaya pa, pwede gapon nga muluhod. So muluhod ta, strictly dili pwede nga mahikap, dili pwede mohalok sa krus. Okay? So normally karon
wala man tayo final blessing. Tungod kay bihilya man ang sunod, ang pag-transfer sa Blessed Sacrament sa altar of repose. Pero tungod kay wala may bihilya, mao nga mag-final blessing na lang tamang suon. So, pag-abot sa Easter Vigil, magdaog kandila for the renewal of baptism. Tungod kay atong baguhon, atong panaad sa bunyag, nga atong nadawat karong Easter Vigil, kanang atong selebrasyon sa Sabado sa gabi, alas 6 sa gabi. Dili necessary magdala og tubig, pero kung gusto kamo nga nakamoy holy water sa inyong panimalay, magdala mo og tubig, pwede ra. Unya sa atong selebrasyon, strictly diri ra mo, no? So sa kanang Easter Vigil, di na necessary nga magawas pata dito. Diri ra mo ingkod, kami nalay mo gawas aron di ta maghuot, ma-maintain nato ang physical distancing. Unya i-live na lang na kamera na makita ninyo ang liturhiya sa gawas ang pagbindisyon sa kalayo. Okay ba? May suon? Og reminder, walay mo parking sa sulod kay aron nga kung daghan ng manimba, magamit pa kining atong parking area para sa atong migsuon nga mo salmod sa liturhiya. So pwede man siguro mo parking din sa side street. Murag mo man to'y kasabutan namo ni Kuya Lingling, siya na'y bahala mananghid sa atong LGU. Pwede, kung pwede mo parking ta sa mga sakyanan sa side street sa atong palibot sa atong simbahan. So daghang salamat may igsuon. Ang atong City Palabras, pwede ka mo tune in sa kanang atong Facebook sa Cathedral, or pwede ka mong maminaw sa DYRF sa radyo o sa TV. Murag i-live i-play siya sa Sugbo TV. Murag na diha ang atong City Palabras. Ang usa sa mga speakers, akong kauban nga pari nga MSc, si Father Benido Tumol MSc, siya may mahatag sa ikapito nga pulong. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa ngatanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ng sakripisyo ni Kristo, panglakat kamo na lang ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Have a blessed Holy Thursday o Good Friday o Easter celebration, mga igsoon.